like yung bago na ito sundan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated po mo sa akong bagong video. Merry Christmas! Merry Christmas! So, pauli namin sa balay karon, gikan na mi sa balay nila. So, pauli namin, wala pa alas 12. So, mag-countdown ta karon. Actually, time check na 11 na, 11. Basta, quarter 11 na. So, tama-tama, pag uli na mo, na sa balay, mag-countdown na dito, tas mag-Christmas sa mong balay. So, let's go! Lumagita na po basta magbiyahe. So, pauli na may, lapit na sa balay. So, ay, lapit na. Di ba naging trupata na biyahe? Naon sa nalagot eh. Naglagot siya. So, magpauli na to sa balay karon. So, guys. Merry Christmas. Happy New Year. Going to home na. Woo! Uli na may. Ang nawang sa nasoko na siya day. High blood siya. Then, lugay may 2 hours pinagulat. 2 hours, 1 hour na day. Masa motor dara. Nalaman sa balay. Nalaman sa balay. Nag-Christmas party na sila. Sugod na silang party day. Diba? Wala. Yay! Usa sila. Usa na. Nagsusunod na silang Chris parlor games. Shot o kanina. O para ni kapay ka. Kailangan maurot din yung palong. Ana, sige. Kaysa lang, wala kaysa lang. Ay, nasunod. Na ni pamahiin. Sige ka lang. Isa. 1, 2, 3, go! Isa pa. Ang buto, kabalo. Ali ka rin! Okay. Di na kami. Ha? Isa mo na daw. Halang. Cream. May blood eh. Ba't siya naisip na bago na games? Nakoy kulon. Nakoy kulon. Ay, lotion na ay. Sunscreen na.
Bobo lang. Sunscreen cologne. Na. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Ayun, Merry Christmas, ah! Hi, guys! Ayaw kita itaklo kayo rin ang nagpapatong lang siya. Ah! Nag-stocking si madam mo. Tuyok, kapatid mo kapit tunay mo. Lima, tagpulot, tuyok. Tagpulot, tuyok ka. Ay, bawal. Mag-tuyok. Panganaw. Diba mag-ana? Be, mag-ana na, be? Ngi, bawal ko. Pag-ikot ka, tas pit ko na ni mo. Malipong man ka, dili ni mo. Lima lang man kalibot. Lima lang kalibot. Brightness! Hi, guys. Hello, guys. Merry Christmas. Sorry, ako duma. Alam mo, dagan. Alam mo. I feel you. Ay, bawal ito. Bawal ito. Bawal. Bawal ang naon ha. Ano ka kito? Dili yan. Kasi papanda. Lima lang kay mga bata man. O sige. Pulo na, pulo ni Tado, kahit kisdaw, no? Lima lang kay. Ay, lima lang man kalibot. Pulo na daw, pulo na daw. Dili malagpot tayo. Ang ulo sa kampo. Oh, malagpot siya. Ay, dag, duhas minit mo. Naya. Five lang. Tama na, kalipong na. Kaya pa. Joke ka. Isa lang to, isa lang. Ate mameng doa kay doa sa Bakyo kay mo eh. Manipulado tayo ha. Tuluhan na lang kita. Ay, sa dagostro. 20 mo ah. Sige, lang inay. Inaya daw, inaya na. Inaya. Kaluoy na. Kala kay pa. Ay, tama na. Tama na. Daga na. Straw na lang sa dagko. Imo na lang yapunti pero 10 kalibo. Straw. Daga na. Ate, kani mo man to. Ikaw. Ano? Ikaw lang. Kumana nyo to. Atang straw na lang, sulod. Mas lipong, mas lain ko isulod. Ala, dili na masulod. Kuya, apil ka? O sige, apil ka. Tanggalin ka rin.
Ala. Ay, natay! Kuya Aishan, close eyes! Close eyes, Kuya Aishan! Pitik na dito, pitik! Daog na, daog. Wala na. Ay, wala kay daog. Lakaw dito. Hawa na. Sudan ko na po. Agad Stick na. Stick na lang, Sudim. Hawa na. Hawa ko na. Kaya na ni Justin. Tama na, unang na. Tama na, ayaw, event. Challenge gani. Mahubog pang galing. Lili na ulo. Uy, nasalad! Grabe, alaala yun ba? Arisan, Roxan. Sanay na ni mga laanan lang ka, oh. Awa mo dira! Awa mo dira! Awa mo dira ba? Dapat ana lang, oh, dilitan. Ako sunod na ba? Pipit daw! Pipit! Kita sunod! Kakapil rin! Rikto! Kakapil! Dapat si Ana diretso mo dili sa itan ng Sakit baba. kayo lang sa ulo dahil. Sakit na ko, Ana. Walagit ko na kayo. Ana diretso ha, dili i-touch ha. Ana diretso. Pen pa, Jud. Yaw. Ana diretso. Dapat Ana diretso. Ana diretso dili i-touch kay dayaan manggod na. Naya lang po, oy. Dagan pa ka namin? Sakit kayo lang sa ulo. Sakit. Hinaya ka lang. Mahaya lang po. Nag-stick ba yung gibit-bit? Oy, pati mo. Oh, no. Ang stick ayaw. Sakit ba? Sakit kayo na sa ulo. Lela. Gani, grabe po ng 10. Ay, sakit kayo na sa ulo. Hinay-hinaya. Kaya say tabog ka. Pas-pasa! Ikaw lagi matusok stick ha. Gago. Stick ba yan na? Stick. Hait. Ala. Oh, kabir na siya yun. Kabir pa na. Kabir na siya yun. Parang maglaling perminti. Nga na, magdadandula nila paminte. Paminte daw po. Oh, babae na po. Ay, nabot! Di na be. 5 lang dapat. Pas. Pas. Oh, si Maymay oh. Ikaw, sige lang na eh. Hindi na. Ayaw na ginawa. Ayaw lang pa. Kaya na.
Sangit man, sangit. Hindi na ko kaya. Wala ba, magpilo mo ng magbulot, hindi na ka magmata. Oy, asa na ba yun? Oy! Ben, sali yan! Gani, sakit ka na sa ulo ng good. Mercy ka, Mercy! Kaya lagi na! Ikaw din, sige kag mo. Oy, tama na. Diba? Ikaw na, Mercy! Mercy, kaya lagi na, promise. Pagpiyong lang. Sige, Tin. Dari lang bitaw sa bala. Ay, bawal na magkuha dapat sa bala. Wala na magkuha. Kailangan ko lang para reply. Nabit ako'y bad. Uy, 11:49 na. Dagan. Shoot. Ah! Christmas! Ha? Kamu dua, Pinoyan nyo. Kami nilik ko? Oh, dili. Sige, be, sige. Yay! Ay, sit down. Bagay. Ayok. Oo, hindi lang yung mga ano. Bagay. Ay, dili. Ayok. Tao. Lugar. Pangyayari. Bagay, ayok, lugar, pangyayari, tao. So, next showtime. Ano, pagkain na na? Spaghetti. Macaroni. Macarons. Manok. Kitsi manok. Kitsi baboy. Kitsi daw. Muyaman. Agad. Bukalan. Katlaw. Kanon. Rice. Bugas. Sige. Kita para sa lobby. Ready, set, go! Oh, bagay. Dili. Lugar. Oo, hindi daw. Tao, mama. Tao. Ayaw, di ka kabalo. Tao. Sinay. Pangalan. Wala dyan. Ay, apa? Dili, pinasinan na. Wala na. Nasinan na ako. Qualified na. Ikaw naman natin. Ako ng BCCF po, yape. Next! Medyo kayo, oo. Tao bagay hayop pangyayari. Buntis. Grupo na. Grupo. Tao. Bagay. Pangyayari. Nagpilit, no? Sinot. Diyan. Pangyayari. Pagkain. Pangyayari. Tao. Bagay. Hayop. Unsa? Ginagamit sa tao? Unsa? Toothbrush. Toothpaste. Ayaw. Kasiar? Kusina? Pabili sa mall. Baon. Idoro. Unsa? Cara? Oh, pabili sa mall. Sabon. Ito na lang good. Ay, wala. Kuan. Bagay makaya. Tiyan. Alis na ti. Bayagan. Mana? Palya? Quarantine? Corona?
karami na kansa sa menu. Ay! Dako pa inis ako. Okay na ako. Nagagap ko nga niyo. Basta itong sasunod na. So guys, susabits ako. So today, i-upload na ako ni na video and i-film na ko to na video to nakita ninyo. Syempre, Pasko to. Tinood to na Pasko, but today is January 4, 5. Well, tanawan sa na to. Check na to kung saan na. Oh, January 4 na karon. So, syempre, upload na ko ni karon pod. So, sabit ako, mo lang to ang nangyari sa mga Christmas. Wala mo kayo may handa. Kasi syempre, pandemic. So, wala kayo. Pero, happy man me. We're all happy and contented. So, gusto rin ako mag-thank you sa tanan. Sorry sa mga saba. So, ayun guys. Gusto rin ako mag-thank you and thank you kay Lord for another year, another Christmas na we're all here and okay despite the pandemic. So, thank you kayo, Lord. Happy birthday. Belated happy birthday to you. And guys, I hope nag-enjoy mo. And wait lang, gusto din ako mag-thank you sa kong pinsan na nagkatag sa kong gift tong last clip na yung nakitaan. Nag-open ko gift sa Timaming naghatag and this is her gift. O, diba? Happy kayo ko, Miss Kani. Ala kayo, may handa pero kompleto me and then happy. So, thank you kayo, Lord, for everything and belated Merry Christmas all and I hope you like it and don't forget to like, comment, share, subscribe and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong videos. Bye-bye! Musumba Bisaya ko